Mayong adlaw malay balay! Mga mag-uma, mga maghahayop, mga magbubuhi, baboy, baka, kanding, kabaw, og manok, ug uban pa. Welcome sa Cocabildo! Ang inyong kauban sa kalambuan, sa panginabuhi, anog pamuhi, ug kahayupan. Cocabildo, Cocabildo, sa pagatiman sa kahayupan, praktikal nga kahibalo para sa kalampusan. Cocabildo, Cocabildo, magtinabangay, mag-uban, siyentipikong kahibalo, amo ang esulti, among gipangagian, paggang pamuhi, plastaro, gandam, iwas periol, kay nindot na ang kita para sa tanan. Kini si Doc Omar, kung gusto ka mo uswag, halipaminaw kay kita mag-istorya sa kahibalo nga tinuod kay siyensya ato ang dala. Idol Doki! Dili chismis, dili tumo-tumo, ug dili ni maaritis. Praktikal nga paagi proven and tested, kay experience among basis. Baka o kanding, baboy ug manok, giapil na namorabit, hito ug hanibi. Wala lay labot ang langaw, lamo og tabili. Sa bakuna ug sa unsay tambal, mga pamaagi nga moderno, epektibo, subok na og praktikal. Dili kinahanglan dato aron mahimong malampuson, kay ang kahibalo maog yud ang dakong puhunan o pundasyon. Mag-uban ta sa hayag na kaugmaon, ayaw kahadlok sa kausaban, padayon dagpaning kamot. Kung magkahiusat na saligang balita, mga presyo sa merkado, mga pangutana sa farmer, tubagon diritso, mga bagong pamaagi ug pinakabagong update. Do not forget, kayang pagpanguhi og hayop, kinahanglan gud og enterprise mindset. Bukid no natong garbo, yutang puno sa pagla